Hangtod karon dia nanay more or less 60,000 denominations throughout the world. O kining 60,000 kasikta sa tibuok kalibutan, usa lang ang kontra, ang simbahang Katolikura. Mao na mga igsoon, nganong ang simbang Katoliko na may ilang kontra tungod kay gipahayag na nasa Ginoo ang iyang simbahan panamas-tamasan dinhi sa kalibutan. San Mateo 5:11 gingon dinhi. Unya bahin-bahinon sa Roma 16:17. Ato basahon ang San Mateo 5:11. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. So ang simbahan gibugal-bugalan bisag kinsang mga pastor magyaga-yaga o gipahayag na po ni San Pablo nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo bahin-bahinon. Mao nga ang simbang Katoliko mao gibugal-bugalan, mao po gibahin-bahin. Roma 16:17 gingon dinhi. Hangyon ko kamo mga igsoon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tao nga mubahin-bahin kaninyo ug mosamok sa inyong pagtuo ug mosupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. So ang question, unsa man ang simbahan na karon nga gibahin-bahin sa tibuok kalibutan? Unsa man ang simbahan na karon o reliyon na ang gisupak ang iyang mga pagtulunan? Unsa man ang simbahan na o reliyon na karon ang gisamok ang iyang pagtuo? Mga igsoon, ang simbahang Katoliko lang. Wa gilain mga igsoon, Katoliko ra gyud ang ilang atakehon. Pero nabungkag ba ang simbang Katoliko? Ang tubag wala. Nga naman, mingon ang Ginoo, bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Ato basahon mga igsoon ang San Mateo 16:18. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Mao nga tungod kay dili mabuntog ang simbahan nga gitukod ni Lord Jesus, nanay 267 ka pangulo sa simbahang Katoliko. 267 na kapangulo. Ang karon mao si Pope Leo XIV. So muna mga isuna, ang simbang Katoliko mao na ang katawan sa Dios dinhi sa kalibutan. Wala nay lain. Maura gina mga igsoon. So kung gusto tang maluwas, pasakom sa gitukod ni Lord Jesus nga mao ang simbahang Katoliko. Napod brad. So muna mga igsoon nga aron maluwas ta, makasulod ta sa kingharian sa langit, pasakom sa gitukod ni Lord Jesus, ayaw sa mga tinukod og tao. Mao na mga igsoon. Remember mga igsoon, ang atong kinabuhi dunay kinutuban. Ang gingon din sa balang kasulatan, ang atong kinabuhi 120 katuig. Pero tungod sa nakalisod nga panahon, na lang ta sa 70 ngadto sa 80. Now ako masahon mga igsoon, ang ipadayag sa stress. Gingon din unya ang Ginoo mingon, dili kutugutan ang tao nga mabuhi hangtod sa kanturan, kay tao lamang siya. Sukad karon kutob ra gayud sa 120 katuig ang ilang kinabuhi. 120 katuig ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pero tungod sa nakalisod nga panahon, naa na lang ta sa 70 ngadto sa 80. Naba na sa Bible, muna kanang nag-edad dihang sa 60, 20 lang, bro, 20 lang, no? Kay na magina diri. Ako, sa 60 na ko, kulang na lang kamay, usa ka bulan na lang, sa 60 na ko. So, dinhi sa Bible, 70 ngadto sa 80 naman lang. So, mga 20 katuig, graduate na ko. Bro, may hapon bro. So, nara. Mo lagi. So, gingaw din Salmo 90. Kapituan katuig lamang gayod ang among mahuptan sa ng kapituan 70. Tingali kawaluan kon ligon kami. Apan pulos lamang kagulanan o kasamok ang among makuha, unya matapos kini o kami mahanaw. So, ang kinabuhi na ito mga isuna na lang sa 70 ngadto sa 80. So, ako kay mag-60 naman ko, so na lang ko sa mga 20 katuig. Babay na ko. Mawa na ko din sa yuta. Hapit na. Muna kumbating yun ko nga makawali aron
aron kasulod ko sa kingharian sa langit, kung kamong ako mga kaigsoon ng Katoliko nga magpabilin sa simbahan, makita kita sa langit pohon. Nabagi na sa Bible, ato sa mga igsoon na maluwas ang nagwali o ang naminaw. 1 Timoteo 4:16 gingon din eh. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, og buhata kini kanunay, kay niining pagiha maluwas mo ang imong kaugalingon og ang mamati kanimo. Grabe, no? So ako nagkugi kong wali kapoy, pero naman ni grasya nga ako mapabot kay gipasalig manggid sa Ginoo nga bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo ug buhata kini kanunay, kay niining pagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Mo ni akong gilauman mga igsoon nga human ko mamatay dinhi sa kalibutan, makasulod in taon ko sa kingharian sa Dios, makakita na ko niya, makakita na ko sa mga santos, makakita na ko ni Santa Maria, makakita na ko sa akong mga katigulangan kung nalangit po sila. Nakato akong amahan kay buutan man to kayo. So naglaom kong naana siya sa langit ron kay buutan to kayo, di gito halos kabaw masuko, no? Diyos nun to kayo. Munang, kung mamatay ko, so, kung nalangit ang akong papa, makita po mi dito po. Munang mga igsuhon ko, mga Katoliko, paninguhagin mo, nga malangit po mo, inigbiya ninyo din sa yuta. Ayaw mo pagpasagad, simba mo matag Domingo, buhat mo maayo. Ayaw mo patuyang sa mga butang sa kalimutan. Kay lumalabay na tadinhe. Sing tumayo tita, pero doon sa nakalisod, nanalanta sa 70 nga to sa 80, mo pasabot, doon na tayo kinutuban sa itong pagbuyo din sa kalibutan. Mao nga, maninguha kita na makasulod ka sa gingharian sa langit. Mao na mga sobrang simba, yun mo matag Domingo. Siyam ni, bro, sa gani, nauna sa kalibutan, yawa or tao. Ang tubag siguro bro, ako pa rin i-share sa Vatican ha, mo-search ko niya sa Vatican na website, kinsa gyud ang una, yawa ba o tao. So ato basahon diri mga igsoon na gibuhat sa Dios ang tao, unya ang yawa misulod sa bitin aron mo tintal ni Eva. So sa Genesis 1:26, unya mingon ang sabang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam o sa mga kayupan o sa tanang ihalas mga nanap. Sa 2, sa 3, mitubag ang babae. Okay, sa 3:1, misupak sa Diyos ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Diyos, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babae. Gididan baday kamo sa Diyos pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Mitubag ang babae. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga na sa taliwala nini. Ginidan kami sa Diyos sa pagkaon o bisanon gani sa paghikap diyan ng kahoya. Kung supako namo kini mamatay kami. Mingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. So mingon ang bitin. Nya kinsa man ang bitin? Ato basahon nga mao na ang gigamit sa yawa. Ato basahon ang gipadayag 12:9. Gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga mao ang yawa nga ginganlag yawa o Satanas nga mo'y naglimbong sa tibok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. So ang tubag bro, una ang tao. Pero ako pa din i-confirm, no? Okay. So Satanas ang una sa tao. Napoy mitubag, no? Si bro, no? So mo ni mga ison, ha? Napadayon ta sa simbahang Katoliko. Ayaw gyud mo pagbiya sa simbahang Katoliko kung gusto mong makasulod sa kingharian sa langit. Inumdumi mga ison nga ang kalipay nato dinhi sa kalibutan may katapusan. Samtang ang kalipay nato kung malangita wala na'y katapusan, kay wala na'y kamatayon ta kung malangita.
wala na tay katapusan. Mao na hinumduman nato mga igsoon. Dili na tagutomon, dili na takapuyon, di na ta matigulang. Kung unsay atong kahimtang din sa kalibutan, hayahay na ta dito. Ang mga bakol mo plastar na, ang mga pungkol plastar na, ang panglawas na, mubalik na sa kahapsay. Atong basahon mga igsoon ang 1 Korinto 15. Nga human sa atong pagbiya din sa kalibutan, makadawat na taglawas nga nindot o dili na madunot. Mo nang mga igsoon kong mga Katoliko, simbahin taon mo matag Domingo aron humanta mo biya sa kalibutan, makasulod ta sa gingharian sa langit. Ako basahon ha? Apanood adunay mangutana. Unsaon man pagkabanhaw sa mga patay? Unsa mang lawasa ang ilang maangkon? Mga buwang-buwang. Inikpugas ninyo binhi dili kini moturok gawas kon mamatay una kini, ug ang ipugas ninyo sa lamang kaliso tingali binhi sa trigo o uban pang binhi ug dili hingkod na nga tanom. Yatagan sa Dios ang maong binhi ug lawas na iyang nagustuhan ingon man ang matag binhi. Dili man nagsama ang unod sa tanang binuhat sa isda ug sa langgam ni ug sa mga hayop ha. May bawa na po ninyo ni. Lain ang unod sa mga tao, lain ang unod sa mga mananap, lain ang mga unod sa mga langgam ug lain usab ang sa mga isda. Munang lain kita mga igsoon. May mga lawas nga langit nun ug may mga lawas nga yutanon. So kanina natong pagpuyo dinhi sa kalibutan mo ni yutanon. May mga kanyag nga iya sa nga langit ng mga lawas ug laing matang sa kanyag nga yutanon. Mga yutanon mga lawas. So lain-lain, no? Dunay langit nun nga lawas, hapsay na, ato pa'y padayon. Ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan usab may katahom, ilang katahom, ug ang mga bituon may lahi nga katahom, ug nakalain-lain ang matang sa katahom bisan gani sa mga bituon. Ingon ini may tabo sa panahon nga banhaw na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot apan ang sa pagkabanhaw na niini dili na kini madunot. Sa dihang gilubong ilad og huyang kini apan ini kabanhaw niini matahom og lig-ona. Mana na mga igsoon? Mao gyud bro, siguro bro ang tao na una kay naghimo man ang Dios og matarong. Ngunit ang yawa ni abot gilambungan man si iba. So mao gyud no, pero ako gyud nang i-confirm mo niya sa Vatican no, sa website sa Vatican kung asa unsa gyud gitudlo sa simbahan, unsa gyud una nga miabot sa yuta, yawa o tao. So anong klaro gyud atong pagpanudlo no? So base sa atong pagsamot dinhi ang una tao, pero ako gyud nang i-confirm sa Vatican nga website. So muna mga igsoon, nauna ta mo biya dinhi sa kalibutan, siguruhon yun nato nga ang atong kalag makasulod sa gingharian sa langit. Mao gyud na mga igsoon. Mao ginay atong sigurohon mga igsoon. Ayaw gyud kumpiyansa kay sayang nga ini kamatay nato maimpirno ta. Binuhat man ta sa Dios, iuli nato sa Dios ang atong kalag. Iuli nato sa Dios ang ato ang kinabuhi. So dili nato itugot nga maimpirno ta umanta mamatay. Munang maninguha kita mga igsoon kong mga Katoliko. Simba mo matag Domingo. Ayaw mo pagpasagad sa mga butang nga kalimutanon. Ayaw mo sige pangita kwarta nga bisag Domingo inyo nang gabiton. Kayang Domingo, Lord's Day na, alam na sa Ginoo. Mo pahulay kita. Mao nga sa kalendaryo ang Domingo gikuluran og pula. Pagpahayag nga mao na ang time nga musimba ta sa atong magbubuhat. Imagine, giyatagan ta sa Ginoo og unom ka adlaw, Lunes hangtod Sabado. Unya ang Domingo gamiton gihapon nato. Unya og imo nang gamiton, ikaw naman po'y maganto sa impierno. Kaya dili pagsimba sa Domingo, that is mortal sin. Imagine, Diyos nga nagbuhat nimo, di mo simbahon. Diyos nga nagbuhat nato, Diyos nga naghatag nato kinabuhi, naghatag nato sa atong gikinahanglan, di mo na tawron, di mo na simbahon. Muna mga igsoon, nga kitang mga Katoliko, kita man ang tinod nga Christian, maninuod ta, musimba kita matag Domingo. Muna sa kalendaryo, ang Domingo gikuluran og pula.
Ang question na po, kinsa may nagbuhat sa kalendaryo? O kanusa man ang kalendaryo gibuhat? Mga igsoon before Christ, nanay kalendaryo, Jewish calendar. Nanay Julian calendar. Oy, hello, God bless. God bless, God bless. Nanay kalendaryo before Christ, pero dili accurate, dili tukma sa dagan sa adlaw. Mao nang pagtukod sa Christian religion nga mao ang simbahan Katoliko, gikan sa pagkatao ni Lord Jesus, miabot og 1582 katuig ang milabay. Ang scientist nga Santo Papa, scientist nga Santo Papa ha, nga si Pope Gregory XIII, iyahang gihimo ang kalendaryo, mo nang gitawag na Gregorian calendar. Iyang, sige bro, iyang gimok na ang kalendaryo o tungod kay accurate man na ang sakto man yung dagan sa adlaw iya mang nakuha, mao nga ang tibuok kalibutan ang kalendaryo nga binuhat sa Santo Papa mao'y gigamit nga mao ang Gregorian calendar. So kining mga pastor, kung na may pastor din muatake man mo sa simbang Katoliko, ayaw mo gamit ang kalendaryo. Di mo maulaw nga giatak ninyo ang Katoliko, unya mo gamit mo sa kalendaryo nga Katoliko may nagbuhat na. Pagkawi klaro ni mga pastor, sige daot sa simbang Katoliko, unya sa ilang balay dagko kay kalendaryo. Ha, pagkaway nung dagkabawa.